pundok sa nagkaiusang konsolasyonanon. Kabaryo lagi pangadlan o kapiig na nagsakop sa lungsod sa Mandawi. Ano na siya ang baryo sa kapiig na nagkalain-lain ang inabuhian. Si Kapitan Juan Villamor ang kaniadong kapitan sa kapiig ni petisyon sa katsilang gobernador na si Don Jose Gonzales Grano de Oro Marcon nga ang baryo kapiig mahimong pueblo o lungsod. Ug tungod diini ang baryo kapiig nahimo ng lungsod sa tuig 1871. Lungsod sa konsolasyon. Hagit pasalamat di pangadlan ng lungsod loyo sa pinanggap babae nga anak sa gobernador nga si Consolacion. Inubanan sa pagpili sa mahal nga patron nga si Senyor San Narciso nga base sa pangalan sa minahal nga asawa ni gobernador nga si Narcisa o gideklarar usab si Felipe Hantamosa nga pinakaunang mayor sa lungsod sa Consolacion. Kapanin na ba ang mga katuigan di kuyanap ang sakit na kulirahan nga mao'y inundan sa pagkahunga sa pinansyal nga kusog sa lungsod o nakuha pagbalik sa Mandawi ang ato ang pinalangang lungsod sa Konsolasyon. Pero sa tuig 1919, kauban sa paglangkos sa kahimtang sa ekonomiya, gipamusga ni Mayor